Hello mga dudes, so asa naman kini karon nga lugar diri sa Korea, mangutana kita. So, Min, what place is this? Oh, Design Plaza. Go! Welcome to Dude's Torta! Hello mga dudong mga inday, welcome to my channel. Ang Dude's Torta, karon sabay ta, suruyon ta ang South Korea. Tara, sabay ta, dinhilang sa Dude's Torta. Tara! Oh, mag-ato daw kami sa jewelry shop. Ayan, the jewelry, makasilaw daw. Uy, katugnaw, Ginoo ko, Lord. Pero ang problema nato mga dods kay dili kita pa videohon sa sulod. So karon dili ta sa gawas. Ipakita nato unsa ang naa sa gawas dili sa Korea kung unsa katugnaw. Init-init na siya pero tugnaw kaayo, mosulod yun ang katugnaw sa ato ang panit bisan pa og nagdubol-dubol na kita og suot. Bisan pa og daan ay adlaw, init na pero ang katugnaw. Mga dots, perti na katugnaw, nagkurog na mi diri sa lalahira. Alala. Grabe katugnaw na karon diri sa Korea. Wala, nanulod na, nakalitan ulan. Nanulod na sila. Diri sa Korea, dili na nimo matag na mukalitan daw og change ang weather. Maayo pa karon mokalit ng ubugnaw ang panahon. Perti katugnaw. Mga dos na akong mga kauban, kita dili kasulod sa sulod na pa dito ang uban kay dili kita pwede mag-video sa ilahang jewelry. So nagahulat na lang ta sa atong mga kauban kay maadto na punta sa duty free. Mulusot ang kabugnaw. Ma'am no. Namalit na mo. Kuha na mo na scam. Uy, isunod yun ang kuhaan. Dapat yun ay mag-layer-layer mga ingani, no? Bisag, naka-jacket mo lusot, gihapon ang kabuk. Uy! Uy, kausap sa hangin. Huwag mo ito sa kabuk na. Ay, kumpo! A few moments later. What? Uy, wow! So, Min, what place is this? Oh, Design Plaza. Wow, the mall. The restroom tour. Where's the restroom? Ay, oh, let us get inside. Budol lang naman yan. Ano to dito? Anong... Mas maganda sa atin pa rin. Ganun ba? Mga dude, sulod kita diri sa ilahang shopping store. Nga ingon sa ato ang kabayan nga mas nindot pa daw gihapon daw sa ato sa Philippines. Tanawon og suruyan nato kung unsa ilang mga baligya diri. Tanawon nato kay basig barato kay mangumpra ta dadto nato sa Pilipinas og inegosyo. Dude's tour. Okay, count off. Asa daw ang uban kay murag kulang ang grupo. Ug sa dihang gisugo ko ni Somen Lee. Yeah. Basement wall at akong nabantayan nga diri sa ilahang mall ginagamit nila ang underground. Tungod sa kagamay siguro sa ilahang lugar, mo unang ginakuha nila ang space bisag sa ilalom, himuan nila og tindahan. Diri na pod mamalit ang mga Pinoy para sa pasalubong, pero before mamalit, maadto sa og CR. Ihian sa jud nato ang Korea. Kani, sana naman to. Dito ako to just... Dito sa Pila ka, Malmel mo personal. ug dinhinalingaw na ang mga Pinoy and Pinay nga nangita ug namili na og mga ref magnet. Yan, sila din patag mga pilian apay mga ballpen.
Oh. Yeah. Uy, apila ko picture dahil sa mga ianit. Kinsa. Ayaw kong pabayra kay maglibog na pud og kambyo ana ron. One. Kanang ID holder sa kong anak ba? Sige. How much? 10,000. 10,000. Nila mo na 10,000 tayo. Last 500 na. Tagam sa mga presyo, 1,000 ang isa ka item. Nalingaw ko siyang istorya. Nadira oh. Hoy, 4,000 Juday. Oh, tama. Pila Balik ba ka? 4,000? Oh, sige. Ibigay daw. Ibahasa. 4,000. A few moments later. Hala, nangatawa lagi ni sila pero tinglingawa. Ka ilanida. Ato tayo lamunjong. Amyong do. Nalingaw mi sa amo ang adtuan sa mga lugar nga wa mi kaila diri sa Korea pero ang amo ang plano karon kay nahimuot mi Myeongdong di ay Myeongdong. Night market daw ng Myeongdong diri sa South Korea. Dali sabay ta ato ang laagon. Yo! Sa inyong gipamali, taas be! Inyong gipamali to! Buga! Hello! Anyong! Bahalag magkinaon sa ang importante diha ang pictorials. Na picture jud kanindot kaayo ang ato ang view. Anyong dong later after. After duty free siya, we go straight to the Myeongdong. Duty free. Wow, duty free manglaag ni ang lugar nga para sa mga dato nga mahal ang palitunon. Makaya baka namo ang mga palitunon. 1 minute 37 seconds later. Ay mo ba? Abot na kami sa duty free pero perti katugnaw diri. Wala ba ko'y pakwapa dito? Managan ta kay ni ulan og perti pa jung tugnawa ang hangin di makaya. Duty free. I'm chilling now, I'm chilling. Okay. With ice cream. Ganun. Ganun ba eh, ganito. Og naay bag-ong hire diri sa duty free from the Philippines ang tighatag og flyers. Graduation. Malipad yung ko gatagan ko nimo anak ba? Dapat gali ako mga May matay mo kay dollar, matay mo income ba? Mas maayo pa diri sa duty free, bahalag mahal ang palitunon basta kay di ta magkurog dinhi. Ang lami diri kay sa ilaha sa Korea, kung naakasalud sa mall or sa hotel, dili kaayo siya tugnaw pero pag mugawas na gani ka, di makaya ang katugnaw. Baliktad sa Pinas nga kung naa ka sa mall, musulod ka kay magpabugnaw. Kay igang kaayo sa gawas. I'm vlogging. Mamalit daw mi og pagwapa. no people on the product. Nananghid ko mag-vlog ko, so no people lang daw, dili daw siya apilon ko, no only ang product lang pero sorry kayo pogi ken apil gyud kas video. Yeah? Any kind? Any kind. Makalas ng 30%. Oh, dumo kita malis. Basta sa gan kabok. Yung isa ko ah. Una ko ano. Nahulog ko. Sa among pagpamalit na ay free, na ay libre, na ay pakapin. Wow, thank you panghatag man. Kang ay, kamsamnida. Kamsam. Ayaw lagi daw siya Ang diri. kapila. Ay, apil na. Ingon siya. Yeah. Receipt, yeah. Uy, di ka nagawa sa resibo. Dili, makagawa. Can you say hi to my vlog? Can you say hi to my vlog? My video? My video? No. Diba? Kamsamnida. Kamsamnida. Pero napil na sa video. May pagkuha ng cellphone mo dira. Sige. Kaya mag 16 times to. 1.04. Nagbisi na kay nag-divide na ko pila mabayaran sa matag usa. Kay ang mga bulahan nga mahatagan pero ting excited ra.
Later that same evening. Hello mga dudes, karon kami diri na sa Myeongdong. So manihapon sa kuno kami. Diri maminihapon sa underground nga restaurant. Kaya kani pasulod ta. So ilang restaurant karon naa sa ilalom na pod ato sa underground. Uy, ginoo ko diri ta sa ilalom langob. Tunnel. Wow. Uy, lahig baho. Halo, anyong. Bisag asa. Dira ta? Diri ta. Diri daw mi mamsel. Uy, sa suok. Sige, go. Dire, here. Okay. Okay, abot na mi. So, very tugnaw in the place. Naana po diri og unsa na pod ni pork. Nagya po yung mga ahos. Uy, na po sila ginamos. Oh, see? Kinsay mo kaon ana, oh. Oh, sige mga unsa kita. This is, pork. Ang sa mani pagkaluto. Tabaang ni. Mga tapang yun ilang pagkaon diri sa Tilawan nato kay isaw-saw daw nato dira sa mura ginamos. Ayan, alamang. Nya di ko kabalo gihapon. Budak ko. Nakakuha ko. Mo nag-iingon nga pero kimchi na apoy ka ng ahos nga gislice lang. Mo na siguro tambal sa high blood diri sa Korea. Hey, thank you Lord na nabusog na gyud kami dinhi sa among pagpanihapon sa underground. Hantod sa sunod nato nga mga video sabay ta dinhi lang sa Dude Store ta. Thank you for watching. God bless everyone. Sa pagkakaron, bye-bye. Meanwhile. Dirita! Ay, ate, sige, tata, makalitan lo! Dirita! Kay Dude Store!